Hello my friends! Sa di pa ta magsugod sa atong vlog, ayaw kalimot pag-subscribe, Tony Omila. Ayaw kalimot, i-hit nyo ang notification bell, i-all nyo lang arong updated kayo sa latest video ko pa nga i-upload sooner or later. So karon naata karon sa Sports Complex Bye City. So hingani siya kanindot mga my friends. Karon kay na may event sa Family Day May 1, 2026 ni siya nahitabo. So tan-awan ninyo kung unsa kanindot. Diba? Tan-awa my friends. So maghinay-hinay ta og sod tumo ni sila. Ang mga na welcome to Evra. May 2026 sa Evra mo din na siya. Pero ang among gibuhat karon mo ni ang Family Day. So ngani kada ko ang building, tanawa ang Sports Complex. Wala na naka-red, na nakaputi, na naka-green o sagol-sagol. Diba nga nakadako ang oval o? Lahi-lahi o games nga mga my friends. Family Day. Thanks to Mayor Boying Kari. Og sa Balgia, og sa Committee. Og sa mga may attend. So hingani kanindo to kadako o. So grabe ay kalimpyo kay kanindo ta o. Bisan og init pero hing support ang mga nagtrabaho sa LGU. Soroy ta tanawa ninyo o daghan nagsakyanan. Uy, tanawa o mga motor na isakyanan. Nindot pod kayo no kay na kanindot ta, grabe di ka tanawa o. Wow, salamat sa Ginoo. Daghagsakkyanan ang mga trabahante. Ulo, si Kuya Patrick. Tanawan ninyo. Di ba? Nag-andam na sila sa ilang kuan. Kompetisyon sa dagan. Tanawa o. Di ba? Kanay solid kayo, solid. Oh, thanks to, of course, Sir Carl Curry. No, nice kayo mga my friends. Tanawa. Muna sila ang managanay. So, first time inaho nga nakangari sa Sports Complex. Bye. City ang kadakuha sa balon. Grabe, 8.9k na ang kuan na views sa katong YouTube sa short. I-upload sa short. So muna siya mga my friends. So daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. God bless us always. Bye. Ingat.